Libuan ka mga deboto ni Senior San Miguel Arkanghel, ang patron sa Iligan City, miduyog sa tradisyonal nga pagpakanaog sa patron nga kabahin sa Diandi Festival. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Sayo pa lang sa buntag ni atong adlawng Sabado, puno na sa mga deboto ni Senior San Miguel ang simbahan niini sa barangay poblasyon sa Iligan City alang sa pagpaygayon sa tradisyonal nga pagpakanaog sa patron nga kabahin sa kasaulugan sa iyang kapistahan. Sumala sa simbahan nga ang rito sa pagpakanaog usa ka pagpamatuod nga ang maong patron sa syudad mitamak sa yuta aron sa pagpanalipod sa mga katawhan sa syudad. Ang 66 anyos nga debotong si Lourdes Bores matag tuig gid kunong motambong sa kasaulugan. Ilabi pa nga nabati gid kuno niya ang proteksyon sa maong patron. Sa Miguel, kung manglakaw ni layo, walay sila daw balay, sila yung duwa among sampito nga bantayan din. Sa Miguel, kung ko kayo matapang. Usa ka sayaw sab, gikan sa tribong Maranao, higaunon ug mga Kristiyano, ang gihalad sa atubangan ni Senior San Miguel Arkanghel, isip pagpasalamat sa mga gasang gihatag sa maong patron sa syudad. Misunod dayon ang prosesyon niini, palibot sa mga nagunang kadalanan sa syudad, nga giduyugan sa libuan ka mga deboto sa pagpanguna sa mga opisyales sa syudad. Sumala sa Iligan City Police Office nga nahimong malinawon ang kasaulugan sa maong pagpakanaog ug kamatikdan sab ang pagdagsa sa mga deboto karong tuiga. From the time na mag-COVID tayo, the increase of number of our people joining this pagpakanaog ni San Miguel is increasing. So we expect that it will increase. Usa lamang ang aktibidad sa simbahan nga kabahin sa kasaulugan sa Diandi Festival sa Iligan City. Ako si James Pauloya, Mindanao.